Sulod sa 54,000 kabenipisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, CON4P sa Sarangani Province o General Santos City. Matod ni Joel Sulput, Grievance Officer sa Department of Social Welfare and Development, mukabat na ngadto sa kapin sa 6,000 kabenipisyaryo ang nasuta nga giprenda ang ilang cash card tungod matod pa sa nagkadaiyang rason. Ang mga nadakpan nasampulan asan na suspende ang ilang benepisyo sa health, nutrition o education sa ilang anak edad 0 to 18 years old. Ang uban niini anaa pa lang sa first o second offense. Tungod niini ginapahinumduman sa maong opisyal ang mga benepisyaryo nga undangan na kini gumikan aduna matud pay balaod ug kung pabalik-balik kining ginahimo posibleng wag tangon na ang ilang pangalan sa listahan sa mga benepisyaryo ug dili na kini makadawat pa usab sa mga benepisyo sa DSWD. So ang first offense na ay counseling gikan sa atong social worker in partnership with the barangay in charge sa social services. Naami form nga amo ang ginapilapan nagapamatuod nga dili na sila muusob. Serve as warning at the same time. Ang second offense, ma'am, naanay counseling gikan sa among social welfare officer 3 para isuspende sila in a period of time. Ibig sabihin, i-cut jud ang ilahang ayuda sa isa ka period sulod sa duha ka bulan. Kung amo lang gyapon maghimo gyapon sila sa maong misbehavior, dili na gyud mi magduha-duha ma'am nga magpatanggal sa ilaha. Mao nga si Naifa Edres Sultan nga 23 na katuig nga miyembro sa 4Ps. Wala niini suwayi nga moprenda sa iyang cash card. Bisan pa man nga nagkalisod usab kini sa iyang kinabuhi. Gumikan dako ang nahimong tabang niini ngadto sa iyang mga anak bisan pa sa pagpangayo og tabang sa gobyerno. Dugayin akong 4Ps. Nakakatulong din sa amin yung mga anak ko na nakakatulong sa mga anak ko na nag-eskwela. Kahibaluan ang maong benepisyo. Gihatag alang sa mga kwalipikadong individual nga nagkalisod sa pagsustento sa ilang panginahanglanon. Maong nga ginasultian gayod sa mga opisyal ang mga miyembro nga dili magprenda sa ilang ATM card kay dako ang interes nga makapasamot sa ilang kalisod. Naapaghihapoy mga certain individuals or mga beneficiaries nga nagahimo ana. Sa amo ang level naanay mga nasampulan nga mga natanggal. Ug nasubo mi ana tungod kay dili mo unay intention unta sa programa, no? Pero sumala dito sa atong NAC Resolution number 20 series of 2014 ug sa NAC Resolution number 4 series of 2020 nga dapat i-sanction jud sila pero due process ta, no? In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.